Ngit-ngit book. Oh. Here are the hangout. Betul deh. Dami deh. Ini sakit deh. Ini sakit nih batu menunggang. Tip. Tip. Palit ko bar plug kung kuan kay di bar plug ang daot way kuryente. Dili ay paak.
Ay, siguro mo na yellow na ako. Nandiyan si malikod. Yan ang yellow. Dito na ako. Yellow siya nga. Pero sudan na sa wire. Tawa sa baba. Wala. Ani? Ang kana. Gusto niya kayo. Insulator.
Nagtagay ng drinking master diba? Nagtagay ng drinking master. Si? Tiyo o si Kuan, daddy. Eh? Tiyo o si daddy. Tiyo? Nanay? Tiyo ba? Ano hindi kayo?
Ang sunyati. Butas ang kinat. Hindi kayo balahibo ba basta pag uligo kay Hamis. Ikaw naman siya sa kuan pa. Sa cat food pa. Pero butangan dig tubig. Ang tubig. Uy, mo o din. Unsa kay gitarbaho ani nila pa o tanawa. Igunting-gunting din kilay-kilay ani nila. Iskot nawa ang kilay-kilay. Aman kasi mga ate kuya mi. Gawan ko sa SDI na tugba ba? Ay, gusto ko. Nya SDI din na dagan. Ang dagan eh. Sa Pilipayo. Ha? Sa Pilipayo. Ayos na dito. Kanagan, tulak na. Tulak na ikan sa tagmanok. Ano mo? Sukay ka. Ibili mo na. Bili na kami. Ibili mo sa 60. Kain. Ganun mo siguro na daan ang pula pa. Ano na. Ang galon. Okay naman. Imo nang pugson, balik na na. Ha? Kung imong pugson, balik din na. Balik. Tanggal pa na talaga. Ano ka to? Baka sa kaya nagkaon sa page na. Ha?
galing ng mga bulpin. Kaya yung sunod ko. Bari kakabantay nga pating labubo-labubo diri. Siguro yung sidlaing iring iyang gipod. Kaya nagkayabo-yabo mang bulpin. Tayo ring tabili. Gawin kasikas di sa kusina. Baki ganin eh, gukod-gukod. Tigawas ba to? Ni suksok mo to sa lalong. Tirabang dako ang makia. Nakawak ito. Asa nakabaki siya. Unsa nila sinutumuton? Screw mo din. Mga sinilas sapatos na ibong puso na pagdari. Kanang mga Ay, oh. Turn off pa eh. ha? Wala. Naam to'y duha nawa man. And tell me why do I live without you? I want to know, how do I live without you? Could you ever know? How do I ever? Kulang na gusto mo. Ha? Mura na dire. Ikaw dia nam ka nagtanggal. Karon naman imo gitanggal pag kuan niya. Wari ko'y lumipas ng kadiliman ng araw. At dahan-dahan pa Bilang ko ang slide. at iyo'y yawan ako eh. Hindi niya siya.
Ay, lapad siya eh. Trillion lang ba? Okay, ako na ah.
Dami lang ko natin. Ma, Oo. tanaw. Ito man. Tanaw ang istitor. Tunog gilas mo. Ay, kasi ba? Ha? Ice. Diyan buka. Ito ha? Buwan na lang po si Arne. Ay, sote na nabilin. Tap na to. Tunog na. Testing. Snap.